maayong udto sa inyong tanan. So this time, we will having a food testing. Ang unahon ang Fudgy Bar. Ganit ka. Nasi taste na din itong maingon. Pato ang next sa unon ay ang saging. Hello! Ano ba dyan ba? Katawa-katawa ha, makalagot. Saging. Ang saging na siya potassium na kailangan nato. Bisag, basahin baka mingaw ang saging, sige na lang go. Lamig siya umoy. Lamig ang saging. Lamig siya. Lamig ang saging, lamig. Ang saging na siya quality of education. Ito dyan ba? Dapat duwa ka saging imong kaunon. Kay para jud ka nang nakay potassium. Ang saging jud ang importante sa tanan ng saging. Oh my God, lamig ang saging. Paano something jud ay? Nasa something, hindi na ma-explain. Lamig siya. Lamig siya saging. Lamig ka saging. Ay, ginoo ko. Lamig ka. Next kaunon is ang hot cake. Lamig siya. This is my carrot, everyone. Bakit galing hot cake? Nasi quality sa hot cake. Kaunon is ang bihon ni Mama Venus. Bihon. Yeah? Imagine birthday sa una sa elementary ko na nagdala ang mama sa akong classmate. Ano ang taste sa bihon? Lami siya, lami. Wow. Mo nagbihon sa una na katong fiesta sa among ang classmate na na yung mama nagbihon. Lamig siya, uwi. Oo. Lamig siya. Grabe. Lamig ang bihon. World fiesta. Lamig siya, lamig. Lamig siya, uwe. Lamig. Pero mas lamig ka. Bro. Lamig siya, lamig. Ang atong leses, mayroong tagtubig. O diba? So, busog na po ako guys. So, thank you so much for watching my food vlog. And please subscribe my YouTube channel, everyone. And please like, share, and everything for more vlogs to come. Thank you, everyone, and God bless.